Usa ka 12 anyos nga lalaki sa Balingasag, Misamis Oriental ang patay human giingong naanod ato sa pagdaot sa panahon sa probinsya. Samtang landslide nahitabo sab sa nagkadiyang parte sa probinsya. Hinuon luwas ang tanang migbakwit nga mga residente sa nagkadiyang lugar. Anay report ni Cyril Chavez. Kining bola na lang nga iyang gisalbar sa pagkaanod ang nabilin. Human gianod yun sa tubig baha ang 12 anyos nga batang lalaki sa sitio Kibalos, Barangay San Isidro, Balingasag, Misamis Oriental. Kini atol sa pag-igo sa Bagyong Tino nga nasinati sab sa probinsya. Sumala sa PDRRMO Misamis Oriental, pasado alas 12 sa udto nataho sa ilang buhatan ang giingong pagkawala sa mong biktima diyang naanod sa kanal dool sa ilang lugar. Matod pa, nagdula ang bata sa bola ug napadulong kini sa kanal kung asa iya kining gikuha apan wala damha tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa kanal. Naanod kini. Mag-alauna na sa hapon diyang nakita kini apan patay na. Ato sa gihangyo na adunay declaration of suspension of classes. So, bot pasabot niya na walay klase, wa sa nagpasabot nga ato ipagawas ng mga bata, magduwa-duwa sila sa ulan, ipanligo sa ulan. No, ilabi na katong mga areas nga duol sa sapa, duol sa mga canals nga dagko, no, duol sa mga body of water nga posibleng adunay mga aksidenteng mahitabo. Samtang daw nahimong waterfalls nga adunay dalang yuta ug lapok ang kadalanan sa Punta Gorda, sakop sa Barangay Hermano sa Balingasag, Misamis Oriental. Human midahili ang yuta sa lugar atol sa pagbundak sa ulan hatod sa Bagyong Tino. Sa mga kuhang video ni Ronnie Vertodazo, kita ang paspas nga pagdagayday sa mong tubig nga miabot na sa kadalanan. Samtang kalitsab nga midahili ang yuta sa Purok 7, Taparak, Barangay Natubo sa Hasaan, Misamis Oriental atol sa pag-igo sa Bagyong Tino. Among landslide nakababag sa Provincial Road, busa dili kini maagian sa mga motorista. Dali sab nagpadala og heavy equipment sang LGU ug DPWH alang sa clearing operation. Samtang sa Barangay Kimaya sa Hasaan, kalitsab nga midahili ang yuta sa dalan padulong sa Purok Kimamaon. Pinaspasay gilayon nga nagtinabangay ang mga residente sa lugar aron mahipos sa mga debris nga mibabag sa kadalanan. Apan bisan pa man sa nahitabong landslide o kusog nga pagbundak sa ulan, walay natalang danyo sa mga kabalayan o uban pang kaptangan sa mga residente sa probinsya. Sayo pa, yes, nakita na ito, bisaka ang level sa tubig, but somehow, no, okay, wala nagpadayon ang moderate to heavy rains, katong nakasinati sa heavy rains yun, no? Atol sab sa pag-igo ni Bagyong Tino, pinaspasay ang preemptive evacuations nga gipanghimo sa mga LGU, labi na sa mga residenteng nanimuyo sa mga low-lying areas. Sa total, miabot sa 720 ka magbanay, gikan sa 7 ka mga lungsod ang gihikling o gipamutang sa evacuation centers. Let's be observant, no, of the weather. Kay dili man nag-ingon nga wala na gilabay na si Bagyong Tino, pero even kanang mga localized thunderstorm lang, no, can already cause flooding. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.